Wala. First time ko pa nasama si si Rosie. May customer ulit tayo. Salamat, Rosie. Nasama na nakaakyat ako dito. Lods, may tanong ako sa iyo saglit ba? Ano ba? Sa may tanong nimo? Ako to gitanaw imuhang Ibin katong imugi. Ako gahapon nakapil up ko gahapon og Ibin sa ako ang dashboard. Tapos pag human ako fill up, send na ko no submit. Niana man si Lulu nga successful. Okay na to siya? Okay na, kung successful. Salamat, okay na day. Mao nangutana ko nimo kay itanaw maguko sa imong Ibin nga tutorial nga kinahanglan pa mag-print out nga ana-ana niya. Mao nang iakyat ko niingon ko nimo. Okay naman, basta na successful, okay na yun. Okay, salamat sa imong answer kay nagunahuna jud ko ba basig dili pa to okay. Pero ingon naman siya. Pero naka-receive ko message ni Lulu nga niya na siya sinita ba niya na siya nga you can makakuha daw kog salary kung moabot na 100 dirham at $100 ang ako ang kuan ang akong kanang kita. So okay na dito. Salamat tayo. Di na dito siya kuan kanang kay usay mo gud bagsitag hago sige tag upload niyo wala tay madaw-daw murag may discourage ta. Yeah, okay na yun. Basta wala kayong violation. Posible ka mo kita na basta wala kayong violation. Wapa man yung wapa na rin. Ha? Pagpabuang-buang ang Google na siya. Rosie! Organic sa daigag naong din mo pareha organic. Organic one. Bisag na atay makita na ta nagdaghag kwarta wa jud ni paayos-ayos bisag gali pagpalimpyo sa ipon wala na jud di pang taguptop na ako gay magpanudlay kabalo ka Rosie kita ra ba mga vlogger daghara ba mag-ukoy-ukoy na to mga apam yung mga gwapo sad gani naman koy kuan mulikay ko nakasuway na ko og meat mga apam pero mulikay ko'y mahadlo ko. Ano naman? Basig madaot ta sa ana-ana. Jukir man ko Rosie. Jukir man ko kayo kaso lang dili lang ko nasikat pareha nimo ba. Bitaw. Suway ko buhat day reels day ni kaon kus bathroom day nyuduro. Wa magyapon ni sikat day. Kasi ma-restrict naman ako. Wala man siya na-restricted. Nisuway pa kong sayaw TikTok dito sa bawal. Wagit. Kung sa pa akong buhato ni Kapoy na kong buhat reels. Walay survey. Walay survey. Linya-linya gini siguro. Ambot lang. Para na akong ukir man sa nako kung nagdiri pa jud ni ang panahon. Uy, nga kung sana, tibak na yung gisut. Unsa mo na ikaw iti. Rosie ya. Wa man yung pirates ug Caribbean ko. Ha? Naninda sa ana? Sa mga Pirates ug Caribbean. Pirates of Bilib kay kuha ni Rosie ba kay kana bitaw iya mga reels. Mutanaw jud kuha niya kanang pinasiga-siga mata niya ba. Mo gini nagdala ni Rosie. Yang pilok bitaw pilok Sa jira. Pinabaw kayo bilib jud ni Rosie. Itong TV pag makita ming duha. Mao bitaw kung pwede pa lang diri mulupad pa ingon Saudi mo meet ni Tumboy TV. Kaso lang kinahanglan sa visa paita bitaw pud. Pumunta na yung ano. Naunsa Gusto naman is Rosie. Hindi mo kayo naginiyan. Ako sabi ni Morty, kining akong ipon Rosie nga ani, gibas ba yan ni ingnan ko sa usa na ko ka viewers nga parot pa sing ipon ni. Malasin Pero pasagda para man ako basiron ko nila. Bahala sila diha.
para mampukoy pakialam. Basta Bahala ng basir-basir. Tingnan susi, sikat na kayo ni. Na ako pag ibas para mo sikat ko eh. Bas-bas mo na. Bahala mo na. Lucia, nahilong na kayo. Nagpinta na siya yung nag-order. Ay, mag-promote na diya. Magpasaka pa ako dali guban. Niya mo, babay na ko. Salamat kay Lucy. Babay, Lucy. Na. Ako na, Bye. amang good kape ko og daily. O lagi, salamat kay ninyo tanan. Uy, Salamat, thank you. Good luck sa imong kuanan. Thank you. Good luck. Good luck sa imong Facebook word. Guys, mag-announce ako kadiutlod ha. Guys, follow ko ninyo guys. Ang akong FB page is pobre ako sama ninyo. Magdala uta ko kartula niya. Nakalimot mo kong sulap. Bye. Nakuhaning Yakult direct. Pobre. Lagi, bye-bye, Rosy. Pobre ko sama ninyo. Pobre ko sama ninyo. Pero yung pangalan. Di naman ay pobre si, di naman ka pobre. Tumboy TV, dato naman ka. Wala eh. Gamay pa yung taon. Daghan naman ka kulintas. Ay, kwintas na silver maguni.